Klaro dia. Wala pa. Asa man ka? Dula sa basket. Unsa man ang magisok-sok diha? Kanang abang sa basketballan. Abang sa basketballan. Unyag dula. Unsa na magisok-sok diha? 100 na na. Unsa na magisok-sok? What the? Asa di ka? Makilaw dula. Makilaw niya nananghid na kanako. Manag nang hidin niya. Unsa nananghid? Unsa yung man nagpananghid? Ang ito man ko. Nananghid oy. Ano ito sa may basketball sa mihan eh. Uy, haya gud mo may sugot nako. Ganyan, ingat ka ano, dula mo niya. May sugot nako. Yung sugot ko? Oh. Oo. Wala pa, karon pa. Karon pa. Plaruha ko. Wala sila, wala sila. Plaruha ko ha. Dali ba kay? So dali ba inana ang pagpananghid? Ato na may. Unsa adto na me? Ato na may. Inana na mananghid adto na me. Ay. Grabe nila. Oy, paglaro da Elmira ha. Ato na lagi. Tungod lang sa usa ka kiss musugot na ditso. Ilagas lag-lag, kanihara ka buntag ba? Gani na. Oy, paglaro dia, insugot ako. Oh, Klaro dia. wala pa. Lagi pandang. Daggoy. Puloy-loy din kara. Sabi yan eh, babae lang yun. Bantay man chicks dito ha. Grabe kanihara wala sa chicks. Ayo, syempre nagi chicks anak mo tanaw. Wala oy. Uloy, si uloy. Kabalo di ka. Muapas ang jan kids dito, bantay bitog na ay chicks ha. Kapatan mo. Sabi na ito, isa ko to. Sudah, makatawa ko dili.